usab ng mga kalihukan ang gitagad ni Gobernador Roel Ragay. Digamo nini mga nanglabay nga simana, pinasubay gyapon siyang padayon nga pagdumala sa rendas pangagamanan sa kagamanan provincial sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa lain usab nga hugna sa Provincial Report Hunyo 14, tuig 2014. Bay-bay nga mga hilisgutan ang natuki atul sa gipaygayon nga pinakaulahing panagtagbo tali ni Gobernador Digamo ug mga pangulo sa nagkadiyang buhatan sa kagamanan provincial. Una nini gipahibalo ni Gobernador Digamo nga nining tuiga mo salmot ang kagamanan provincial alang sa Search for Galingpuk Award pinaagi sa Organic Agriculture Program. Gipasabot ni Gobernador Digamo nga panahon na nga iduso ang organic agriculture sa kagamanan provincial isip pinasahi nga programa sa usa ka lokal nga kagamanan. Kay subay sa iyang baruganan nga nag-unang lalawigan sa Negros Oriental alang sa pagluso sa natural nga pamaagi sa panguma gamit ang organikong abono. Usa sa mga basihanan nga gihimong haligi sa kagamanan provincial alang sa Galingpuk Award mao ang pagpasar sa Organic Agriculture Ordinance. Nang hinaot si Gobernador Digamo nga ilhon sa Galingpuk Foundation ang mga gihimong paningkamot sa kagamanan provincial alang niining katuyuan. Samtang lain panini mo ang giduso nga lakang alang sa usa ka dakong kalihukan pinasubay sa pagsaulog karong bulana sa Hunyo sa Environment Month. Kini ang pagpasiugdag usa ka tree growing activity din target niini ang mga kabukiran nga galibot sa Lake Balanan sa lungsod sa Siaton. Kini usa ka dakong kalihukan tungod kay kalakip niini lakang ang nagkadayang estratehiya aron masiguro nga motubo gayud ang mga gipangtanom nga kahoy. Kini giduso alang sa nagkadayang katuyuan, ilabi na gayud ang lakang isip tampo alang sa pagpakunhod sa suliran sa climate change ug disaster management. Og lain panghilisgutan mo ang katuyuan ni Gobernador Digamo alang sa dugang pagatiman sa Lake Balanan ilabi na ang kalabot sa management sa Balanan Lake Development Authority kon BLDA. Kini may usa sa nakita ni Gobernador Digamo nga kinahanglan nga ipailalom sa evaluation isip usa sa mga lakang aron mamahimong hapsay ang pagpadagan sa mga kalihukan o patigayon sa Lake Balanan. Kini sa kasamtangan, ang itagaan og pagtagad sa kagamanan provincial pinaagi ni Provincial Administrator Attorney Richard Inoho. Ang Lake Balanan mo'y usa sa nakita nga dakong potensyal alang sa patigayon og kalihukan sa natad sa turismo dinhi sa lalawigan. Ipadayon ang mga nakabog nga kalampusan o dili nahatagan pa og luna nga magduha-duha ang mga katawhan sa kaseryoso sa kagamanan pag-atiman sa ilang panginahanglan. Kini mo'y mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo ngadto sa mga tinugyanan sa 20th Infantry Battalion sa Philippine Army atol sa ilang gipahigayon nga courtesy call sa iyang buhatan. Dungan niini nga mensahe mao ang iyang baruganan kalabot sa kusganon ug padayon nga suporta sa mga kalihukan sa kasundaluhan dinhi sa lalawigan gikan sa kagamanan provincial. Kinahanglan nga mas pakusgan ang pakig-alayon tali sa mga nagkadayang sektor aron mapadayon ang naangkon nga kalampusan sa mga katawhan sa lalawigan. Ang 20th Infantry Battalion ang temporaryo nga mohulip kini sa 79th IB nga gikatakda nga mapailalom og pagbansay-bansay ngadto sa lalawigan sa Nueva Ecija. Subay niini, mato ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga wala nay mahimong lugak nga mamahimong rason nganong mabalik ang suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan. Ang pagpakunhod sa suliran sa insurensiya mo'y resulta sa gipadayag nga suporta sa mga katawhan ngadto sa kagamanan. Kini mato ni Gobernador Digamo mo'y dili niya buot mausikan tungod kay ang pag-angkon sa kasamtangan nga kalampusan gibuhisan man o kinabuhi sa miaging mga kapanahunan. So sila,
Gipadayag ni Gobernador Digamo iyang kasagmuyo kalabot sa migulang taho sa Commission on Audit nga nagdetalye sa gikaligar nga overpricing sa mga proyekto nga gipunduhan sa 480 milyones pesos nga calamity fund gikan sa nasyonal nga kagamanan. Una nini, giklaro ni Gobernador Digamo nga wala pay nadawat nga opisyal nga dokumento ang kagamanang probinsyal kalabot sa nahisgutan nga Commission on Audit Inspection Report. Kini mo'y hinungdan nga dili pa unta ngayon nga mutubag ang kagamanang probinsyal ngadto sa media kalabot sa gikataho nga overpricing. Apan napugo sila sa pagtubag nini aron mahatagan og balanse ang unang migawas nga taho sa usa ka lokal nga pamantalaan. Mato ni Gobernador Digamo ang gikataho nga COA report mahulagway nga usa lamang ka papel hantud dili kini officially transmitted ngadto sa kagamanan probinsyal. Ikaduha, og matinuod man ang maong COA inspection report, gipasalig nini nga walay binuang sa pundo nga gihatag sa nasyonal nga kagamanan ngadto sa kagamanan probinsyal. Nasulat sa Metropost. Giangko ni Gobernador Digamo nga nasagmuyo kayo siya sa paggawa sa maong taho sa media tungod kay wa kini masubay sa tukma nga proseso. Giklaro ni Gobernador Digamo nga wala siya kayugot sa mga sakop sa media kun dili sa gihimo nga lakang sa COA nga didto unang gipagawas ang ilang taho sa media nga wala pa mahatagi og kahigayunan ang kagamahanang probinsyal nga motubag sa maong COA inspection report. Hindi mo galing na, dili unta ng bara po rin nato. Subay nini mato ni Gobernador Digamo hantod dili siya makadawat og opisyal nga report gikan sa COA, dili siya motuo sa maong report. Ang project ba ni siya kaning giagi ni og insakto nga proseso. When we test the budget of the Office of the President, ningon siya nga ipabalidate sa Office of the Civil Defense o sa DPWH. So, ang gigana naman ang program of work, i-approve sa DPWH, i-approve po sa Office of the Civil Defense, kung ang gipadala ang pagpabari. Kabalo mo gito pa ng politika ang nagkaingon ato. Decision. My form of government is consultative. But as a leader, I will consult the people. You don't have a staff. Well, whatever is the decision of the people, muna akong desisyon. Because ang matauhan mo akong mga aralon. What do you stand, sir? After the style, padayon nga himuon nga ligon nga basihanan og pinasubay gayud kanunay sa halapad nga konsultasyon ang pagkabot og mga desisyon alang sa mga nagkadayang mahinungdanon nga hilisgutan dinhi sa lalawigan. Kini ang gipadayag nga baruganan ni Gobernador Digamo kalabot sa gipabuhi nga hilisgutan sa giduso nga One Island, One Region alang sa isla San Negros. Bago lang midagat dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental ang grupo ni Gobernador Alfredo Marañon sa lalawigan sa Negros Occidental alang sa pagpadayag sa katuyuan sa One Island, One Region. Subay niini, daling gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang baruganan nga iyang konsultahon ang mga katauhan kalabot niini nga hilisgutan. Mato ni Gobernador Digamo tungod kay mandato man sa katauhan ang mipahimutang kaniya sa posisyon isip pamuno lalawigan, mas mahinungdanon usab nga iyang paminaw ng ilang pangunahuna kalabot niini. Kini usa ka hilisgutan mato ni Gobernador Digamo nga dako kaayo og kaakuhan ang mga katauhan sa tibok lalawigan og dili lamang alang kanila nga mga namunuan. Busa mas maayo nga paminawon ang pulso sa katauhan aron sa ingon nini nga mga pamaagi ang pagkabot sa desisyon pinasubay gayod sa tingog sa kinabagan. Dugang ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga ipailalom sa masusing pagtuon ang ginuso nga lakang o ipasabot sa mga katauhan ang mga mahimong benepisyo o dili kayuhan sa paghiusa sa duha ka lalawigan. Gipasabot ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga masabtan usa sa mga namunuan sa parehong habig ang tanan nga mga hilisgutan kalabot sa One Island, One Region nga konsepto. Sa ingon ni nga pamagi, mato ni Gobernador Digamo, mas sayo nilang mapasabot ngadto sa mga katauhan ang maong katuyuan. Having been selected as
Kinahanglan nga magpadayon ang panagtambaya yung tali sa nagkanyang sektor din sa lalawigan aron padayon usab nga mamahimong lig-on ang mga lakang pagkabot sa malinawon nga komunidad. Kini ang gipadayag ni Gobernador Digamo dungan sa iyang pagpanumpa isip chairman sa bagong gimugna nga Provincial Advisory Council CONPAC sa Negros Oriental Provincial Police Office kon NOPPO. Kauban ni Gobernador Digamo sa maong konseho mao mga tinugyanan gikan sa nagkanyang sektor sama sa akadim, serbisyo publiko, pribadong sektor, sektor sa simbahan ug mga kanhi opisyal sa kapulisan. Ang Provincial Advisory Council ang gimugna isip usa ka konseho nga mao'y mutabang sa kapulisan paggama og mga palisiya ug kalagdaan aron mapalig-on ang mga programa sa kapulisan. I pledge to perform my duties. Subay ni gipabot ni Gobernador Digamo ang iyang dakong kalipay ug pasalamat ngadto sa mga kadakuan sa kapulisan subay sa pagduso sa maong lakang. Kinanakita sa pamuno lalawigan nga usa ka maayong pamaagi ug ingon usab maayong luna aron mahatagan og dugang giya ang mga kapulisan. Kini gikinahanglan tungod kay ang mga milangkob sa maong konseho ang pulos adunay katakos nga mohatag og panambagan ngadto sa mga kapulisan. Dako kayo kini nga kalambuan alang sa padayon nga mapringkamot aron mapalig-on ang aspeto sa crime prevention o crime solution nga maoy nag-unang obligasyon sa mga kapulisan. Dugang ni Gobernador Digamo kini usa ka dakong kalambuan ilabi na nining panahon na nga gipailalom na ang lalawigan sa Negros Oriental isip conflicts manageable o development ready province. Giamko ni Gobernador Digamo nga dako kayo og kaakuhan ang kapulisan human naangkon ang maong kalampusan dinhi sa lalawigan. Kini tungod kay kauban sa mga lokal nga namunuan sila ang gitahasan sa pagdumala sa internal peace and security sa mga dapit nga gideklarar nga wala na impluwensya pa sa subversibo nga kalihukan. Mato ni Gobernador Digamo, andam kayo ang kagamanang probinsyal nga manguna alang sa mga kusganon nga lakang aron makabot ang ipangandoy nga kalinaw kalambuan dinhi sa lalawigan. Moreover, it is expected to look into the way the police operates and how its elements carry out expected duties, especially while on duty. Such a tall order, but I dare say that if we put our heart and soul into this new task, there is nothing that we cannot do. Our own thinking a while ago signals the beginning of transformation process in the Philippine National Police, with the ultimate goal of making our police force highly capable, effective, and credible. I am positive that with your support and with the rest of us working as a team, we can realize this vision of the Philippine National Police in the province of Negros Oriental. Remember the word team. Team means together, everyone achieves more. And I say, together we can make a difference. As the founder of Ford Motors, Henry Ford says, and I quote, "Coming together is a beginning. Keeping together is progress. Working together is success. Let's all buckle down to work." Gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang dakong kalipay nga padayon nga galawig ang iyang giduso nga tourism roadmap o naila usab nga tourism action plan. Ang mga dokumento ang una nang gipaila-ila ngadto sa mga gilang tourism industry stakeholders dinhi sa lalawigan sa yunining tuiga. Katuyuan sa mga pagpaila-ila ngadto sa mga stakeholders mao ang pagkuha sa nagkadayang sugyot og rekomendasyon aron mamahimong komprehensibo ang tourism roadmap. Subay niini sa nakalabay nga semana, formal nga gipresentar ang maong dokumento ngadto sa mga sakop sa Provincial Development Council kon PDC Executive Committee. Katuyuan sa mamulakang mga pagkuha sa paborable nga pag-endorso sa tourism roadmap gikan sa PDC Execom tungod kay naglatid man kini og mga dagkong kalastuhan. Kini ang ipagi pa usab sa sangguniang palalawigan aron mamahimo kini nga opisyal nga dokumento sa kagamanang probinsyal. Ang tourism roadmap ang giduso aron adunay pagasubayon nga direksyon ang kagamanang probinsyal alang sa pagpalambo sa industriya sa turismo dinhi sa lalawigan. Baruganan ni Gobernador Digamo sa ingon ni nga pamaagi mamahimong komprehensibo hiniusa ang mga lakang sa tanan nga level sa pangagamhanan.
Kini nga direksyon ang mo'y mutino usab nga mapahimutang gayud sa mas prioridad nga mga lakang ang gilatid nga pundo aron dili mausik ang mga paningkamot sa mga lokal nga kagamanan. Ang Tourism Roadmap mamahimo usab kini nga dokumento nga basihan sa uban pang mga funding institutions sama sa nasyonal nga kagamanan o kahagikan sa gawas sa nasod alang sa pagpalambo sa industriya sa turismo dinhi sa lalawigan. Sa matag proyekto nga matapos sa kagamanang provinsyal dungan kanunay niini ang mga panghinaot nga kini tinud-anay nga mapahimuslan sa mga katawhan ilabi na gayud sa mga lagyong kabaranggayan ning lalawigan. Kini ilabi na gayud sa mga proyektong pang-infrastruktura nga mo'y gituhuan nga mamahimong lig-on nga behikulo alang sa pagpauswag sa panginabuhian sa mga katawhan. Lakip niini nga mga proyekto mao ang kadalanan nga mo'y padayon nga gitagaan og dakong pagtagad sa kagamanang provinsyal sa kasamtangan. Baguhay lang, lain usab nga proyekto sa dalan ang natapos na og gitunol ni Gobernador Digamo ngadto sa mga kadagkuan sa barangay. Kini ang proyekto sa pagsemento sa usa ka porsyon sa dalan sa barangay San Antonio sa lungsod sa Sibulan din gipahigayon ang inaugurasyon baguhay lang. Mukabat sa usa ka milyon ka pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang probinsyal alang sa pagtrabaho pagtapos sa maong proyekto. Dakong pasalamat ang ipadayag sa mga katawhan sa barangay San Antonio sa lungsod sa Sibulan ngadto kang Gobernador Digamo ug sa kagamanang probinsyal subay sa maong kalambuan. Kinimaton nila mo'y mitubag sa dugay na kayo nilang gihangyo alang sa pag-angkon ug maayong pasilidad sa dalan alang sa ilang inadlaw-adlaw nga kalihukan. Ang barangay San Antonio ang usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Sibulan, busa kanunay gitagaan og prioridad sa kagamanang probinsyal ang mga panginahanglan niini. Subay nini nang hinaot si Gobernador Digamo nga ang maong kalambuan sa pasilidad sa dalan makahatag gayud og tinuoray nga serbisyo ngadto sa mga katawhan. Kini labi na alang sa ilang inadlaw-adlaw nga kalihukan nga pinasubay sa ilang padayon nga pagsikay-sikay alang sa pagpauswag sa ilang panginabuhian. Kinimato ni Gobernador Digamo magpadayon og mas paligunon pa sa kagamanang probinsyal ilabi na niini higayuna nga naangkon na sa lalawigan ang conflict manageable nga kategorya. Subay nini gibutyag sa pamuno lalawigan nga laing usa ka milyon ka pesos ang ipahiluna sa kagamanang probinsyal alang sa sunod tuig alang gihapon sa proyekto sa dalan sa barangay San Antonio. Kini mo'y dugang sa kasamtangan nga gipahimutan nga dalan og ang nauna ng usa ka milyon alang sa katukuran og usa ka footbridge sa maong barangay. Sobra kalipay nga nilabay lang ka diri sa among barangay pero puron buha ko kanamo. Ilabi na sa imong project nga gipakita diha kami kada barangay San Antonio diha kanimo. So nibilin kami sa usa ka gobernador nga nipakita og ilas dinhi sa atong probinsya. Sukat na sukat karon pa ko naka-enkwentro gobernador nga tanang barangay dinhi sa probinsya iya kung gitagaan og mga proyekto. Mga kaigsunan, mo kinay pakilang o pagtahod nako bilang kamo ang akong mga galon. Ang paghatod sa insakto nga serbisyo para kaninyo. Kining dalan, mapustan ko niyo kini og 1 milyon. Ang kabalot mo, o kamo mismo, labi na ang mga maestra, makagama mo og estimate kung giun sa gayon pagtrabaho sa ato ang inhenyero ang ato ang proyekto. Ang purpose nga nang mag-inugurarta, mao ni gusto kong mutanaw kung giun sa pagtrabaho sa atong inhenyero ang ato ang mga proyekto. Kana nakita nato nga maayo gyud mo trabaho ang atong mga inhenyero. Nga ang kwarta nga inyong gihatag nga buhis na pahimutan ngayon nato sa insakto. Ikaduha, gusto kong minugurar kay gusto kong makabalo ang taga San Antonio nga ang inyong kapitan, ang inyong mga konsyales na ningkamot para ninyo nga nangayo sila o proyekto dito sa kagamanang probinsyal kag i-aprobahan usab sa atong mayor o sa atong vice mayor o atong mga konsyal kay ang provincial government o ang
municipal government of Sibulan at Hayusa para sa kalambuan sa atong mga katawan sa Sibulan. Seryoso kayo ng kagamaan ng probinsyal alang sa pagtubag sa mga nagkadayang panginahanglan sa mga katauhan, ilabi na sa kabukiran ng lalawigan. Kinimato ni Gobernador Digamo, may usa sa mga hinungdan nga wala na'y rason pa nganong padayon nga adunay puwersa nga makigbatok sa kagamanan hangtod nining kasamtangan. Kalakip sa unod sa mensahe nga gipadayag ni Gobernador Digamo atol sa pagtunol sa ayudang pinansyal gikan sa kagamanan probinsyal ngadto sa 24 ka mga kanhi sakop sa New People's Army kun NPA. Mukabat sa tag 3,000 pesos ang ayudang pinansyal nga gitunol ni Gobernador Digamo ngadto sa matagilang rebel returnee. Ang mga kaliukan ang gisaksihan sa mga sakop sa Ad Hoc Committee on Rebel Return, kasundaluhan, kapulisan, DILG, Social Welfare Office, ug uban pa mga tinugyanan sa nagkadaing ahensya sa kagamanan. Subay nini, subling gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang kusganon nga panawagan ngadto sa nahabilin pang mga sakop sa New People's Army nga mokanaog na ug mobalik na sa sabakan sa balaod. Mato ni Gobernador Digamo, tinud-anay og seryoso nga panggobyerno ang padayon nga giduso sa kagamanan probinsyal sa kasamtangan. Busa, wala na'y rason pa nga sila padayon nga makigbatok sa kagamanan nga may hinungdan nga hinay ang pagkabot sa gipangandoy nga kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Subay nini gipasalig ni Gobernador Digamo nga siya padayon nga maningkamot aron kabuton ang mga katauhan ilabi na sa pinakalagyong dapit ning lalawigan. Kini ang himuon pinagi sa mga nagkadayang proyekto sa kagamanan probinsyal nga mo'y nahimong behikulo aron makabot ang kalinaw ug kalambuan dinis lalawigan. Padayon usab nga giawhag sa pamuno ng lalawigan ang mga kanhi sakop sa New People's Army nga pahimuslan gayon ang mga programa sa kagamanan alang usab sa ilang kabulahanan. Mato ni Gobernador Digamo, magpadayon ang serbisyo sa kagamanan tungod kay wala kini gipinig nga grupo nga maoy serbisyuhan lamang. Ipapasok ako, pagmungkalan na palangga man ako, kaya ako gabitan man sa kabos ng nanay na nakasabot, ubusay itong natin sa itong mga katawang kabos. Morning na tingkuran ang nato, na conflict, manageable, pagpunong ng ready, ang pulis sa Senado Surrengal. Tumunod na, kay seryoso, ang kagamanan provincial, ang kagamanan nasyonal, o ang ato ang mga kaisunan sa Philippine Army, Philippine National Police, ukuha pa na tagawag sa ato ang mga katawag sa probinsya. Kami sa Provincial Government o ng Philippine Army o Philippine National Police, kung makita ninyo at tambayan wala kami nakikiwan sa ato ang mga kaisunan ng mga wawag. Kung hindi rin ang torne o mga programa o mga servisyo na tinuray at ito na ninyo. The Philippine Army is not our enemies. Dili na ito kaaway ng Philippine Army. Ato silang tigbalantay kung maabusuhan ang ato ang kawahan ng katulog. Diba? Pangalan sa Tigotipok Alpatsa sa Kagamanan Provincial, pangalan sa katawan sa Negros Oriental, ilang inyong gobernador, ako karon nagahawid ining yawi timaan sa pagkahuman ining ato ang gitawag og Barangay Agricultural Development Center nga angayan na po nga i-turn over nga po sa ato ang pinalanggang ngayon.
Kinahanglan nga pahimuslan gayud sa mga katawhan ang mga programa nga gipahiluna sa kagamahanan nga gipaduol gayud sa ilang tugkaran. Kini labi na gayud sa mga programa nga nagtumong alang sa pagpalambo sa ilang kahibalo sa panguma ug ang pagpalambo sa ilang panginabuhian. Mensahe nga gipaabot ni Gobernador Digamo atol sa gipahigayon nga inaugurasyon ug turnover ceremonies sa pinakaulahing Barangay Agricultural Development Center kung PAGC sa Barangay Bayog, Silakbayan sa Canlaon. Ipadayag ni Gobernador Digamo ayang daong kalipay sa bukas na pagdawat sa mga katawhan sa Barangay Bayog sa mga proyekto sa kagamanan probinsyal. Ang programa sa Bansi mo'y usa sa mga proyekto nga daling gipadayon ni Gobernador Digamo tungod kay gadala kini og daghan kayong kayuhan ngadto sa mga katawhan. Kini labi na gayud ang pagtudlo ngadto sa mga katawhan sa mga makabag-ong pamaagi sa panguma, lakip na ang paggamit og natural nga pamaagi gamit ang organiko nga buno. Subay nini, mato ni Gobernador Digamo, padayon nga dadon sa kagamanan probinsyal ang mga programa paduol gayud sa mga tungkaran sa mga katawhan. Kini kalakip sa mga lakang sa kagamanan probinsyal alang sa padayon nga pagkabot sa mga katawhan ilabi na gayud sa mga lagyong dapit ning lalawigan. Subay nini giawhag ni Gobernador Digamo ang mga katawhan nga pahimuslan gayud ang mga gitudlo nga kayuhan sa maong pasilidad. Kini dili lamang alang sa mga namunuan dinis lalawigan, kundi alang kanilang mga katawhan aron mapauswag ang ilang panginabuhian o aron mapaligon usab ang seguridad sa pagkaon dinis lalawigan. Salamat ni Leabi. Maunay nga gusto na akong ihatag o buhos ang mga proyekto para itabang sa mga farmers para po ang mga farmers nato makika pagpanuma sa pamaagi nga scientifico o organiko nga pamaagi. Doon tayo mga ihambin ng mga rason kanong ato ni siyang ipanusgan pag-ayo. Because right now, to tell you, ang probinsya ialokan og pondo ng balon of 6 milyones na pesos para i-focus na to on organic farming because this will definitely address sa ato ang programa sa probinsya kanang sa probinsya Digamo ta, which is ang atong centerpiece program is health, education, livelihood programs and projects, professional development. Kung sa mga health, organiko na pamaagi, makita na to na ang epekto kung magamit kita o organiko na pamaagi ng atong mga katawan gawas nga mo-increase ang production atong i-address ang themes sa panglawas nini. Tumunay kami karon sa seryoso nga pamaagi o pangagamanan sa probinsya nga gusto ko na ma-improve ang quality of life of the people of Negros Oriental. Kani, mahimo lamang pinaagi sa panaghiusa gikan sa kagamanan provinsyal ngadto sa kagamanan lokal sa syudad sa Canlaon. Amtangalang gihapon sa inyong mga sugyot o reklamo ipadangat kini ninyo sa cellphone number 0921075236 sa Smart ug 0905-606-6660 sa Globe. Mukantong naglangkob sa lain usab ng edisyon sa Provincial Report Hunyo 14, tuig 2014. Hantod sa sunod semana, alang sa atong padayon ng paraguban ng paghatod sa mga menungdanon nga kasayuran sa mga programa, kalambuan, kalihukan ng uban pang kahimuan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jing Villaflores o Lingling Militon, kinigyapon ng new boss nga igala, Adrian Sidilio, daghang salamat.
Negros Oriental, Mulambo, proyekto sa gobyerno, buligan pa. Health and education, livelihood programs and projects, buligan pa. Magtinabangay kita, magbigaw ka. Magbigamuta, kitang tanan. Gano sa pamilya, sa bayo, sa lungsod, sa tibuong probinsya, magbigamuta. Araw ng Negros Oriental, Mulambo, magbigamuta.